Ngari na isabda di daw na ako diyahan panahi. Ingan sil badyo pukul taluin sa inhikaran niya on hinangon kuno marites. Yari ko marites kuno ingan hay ni. Pasal na hilangan higad-higad niya na. Ayan, iban siki-siki na yan yung pajama. Naingan kuno ini marites di ko sa sa pila kay nga ka mamalitis pag yan niya. Nah, yari na nagsukod ina sin Badjoy Antiaji Darwina. Bago na isab panahi. Bang kamu mawaya magpatahi na karina kamu pa Sahaya Village atawa text saja kamu pa number namo yanda ha video nakabutang manjari resab magkita na dya doon ha Pradahan San Raimundo bang kamu bayaan magpatahi iwan daman kamu isa pagsukuran biyad to biasa pantun sin ini ang napagsukuran. Yari na nagsusukod. Ayaw na ko maluman mabuwakan. Ayaw na ko mabuwak tuma. Sinaluman. Ayaw na ko. Bye! E, B, C, D, E, F, G. Ano kang buwan? Kaya maliwan. Tugunan sila. Kanday sab. Subscribe nyo guys sa YouTube channel namo. Ay, laya na. Ang kangandaw ang sin page namo MM Tambayan. Ay, laya na. Marites, flowers blooms. Sinarin na. Flowers bloom. Nah. Katawa pa. Nica. Katawa do. Nah. Ako na di lalawas. Yaon insiyo ko dina simpay na. Simpay na ini. Ari. Mados. Na ingan si Badjoy ni kuno marites lang sa nagpatahi yadto. Nakatay masakit yan. Correct. Luhay yan! Kapit ko na kami kay Paano Mixin yan. Nagbilang biyahan. Ba't yun siya? Nakatuwa!
Marites. Dari tayo, ito. Ubos na yung simpay. Biya na ba ito? Biya na maglango ito ko. Biya na. Nasimpay na ini. Tari na, narin simpay. Dami ako, ako tulad ka ba din? Yan. Pagkain na. Ako na. Nyaon, duhol, sin, bukton. Ito duhol, bukton. Takdo kita. Ikaw mo muna mag-isa. Palos. Kita Sabi ko na lang. In Marites. Pagkan sa shoot Ubos na siyukod. Ubus na biya. Nagtampo na biya yaon. Na, isugpat na muna dyan video. Bang siya talos na. Hindi para ka Panamo. Kanino? Ipakita man. Panamo ipakita. Bang siya talos na. Kaya ubos na nagsukod. Okay na. Salam. Na. Bye-bye. Bye-bye. Ayan na, yung badyan ni Darwin, ubos na. Marites, ini Marites. Marites, sila nanang, yaton na. Nanang, Marites, yaton na. Ini na yung Marites. Marites, sila nanang, ipagtagha ini. Uy, malinis ba timan? Na. Naingkuan. Amon panayan ti Haji Tarik. Ubos na tiyahe, yung badyan natin taring nga. Yari. Yan, terno-terno. Yari pa. Dato itom, yan ang buok. Yan, terno-terno. Intangdan yan, sin terno-terno. Oh, tablik-tablik. Intangdan niya, ang gatos kay man. Basta biyaon, terno-terno siya. Ubos na katang. Ubos na. Ang gatos kay man din tangdan. Yari magtilno sila. Yan magtilno. Na, intangdan simbiyaan, ang gatos kay manda. Tangdan niya. Na-interno sinito miya to, no na? Ito na nakaramay. Anyaw, ninyo na bawa yan. Ayan na. Yan. Panto. Panturasyon yan. Ito na nakaway na to. Nabali tuwin taod. Yari. Amo na ba isab? Yari. Ayan, interno sinito. Tablet. Yan. Dadi ana. Yan na. Dadi ana. Wow, lingkat. Na, ini. Yari pa, ila adje ka na. Yan. Majuhin dadi taring yan kapag. Na. To kapangampuan. Pangampuan, ikaupat. Yari, piyag sukuran. Pagsukuran ninyo, ninhawa sin Pajama ini. pajama. Inyong pagsukuran dakuman. Na. Nagsukuran ini. Nabang kamo, Ano? mabaya, magpatahi. Mamaya, nakarin ang kamo. Daja kamo sukuran. Okay na, magsukol. Salam doa.